Kuha isa kong tundang. At ko dito luyo agi, o magbisinilo diha. Good morning mga kaibigan, welcome back to my vlog Star. Karon nagdako og sundang kay kagahapon akong nakitaan ang ako ang saging ana-anay hinog unya. Pagkahapon akong gi puto sa sako kay para nga dili kaunon sa kwaknit or kabog or vat sa English nya. Karon ako nang kuhaon. Maunay mga kaibigan ang ako ang saging nga gitan-awan ako kagahapon sa udto nga nanay hinog nanay hinog. Unya sa pagkahapon mga alas 5 ako na ni siya nga puto sa sako. Kay nga hinog na. Unay mga kaibigan kay akong giputos. Kay og dili gusto mga kaibigan mahurot jud ang hinog sa mga langgam nga kanabitang kabog diri sa amoa sa Pilipinas. Kabog may nga ana nya sa English ana vat na sila. Kini nabali ni siya tungod sa kabugat sa bunga. Ang bugat ng kayo ni mga kaibigan kay dako kay ning bungahan nara. Dili man ko kadaog kagahapon. Muna mga kaibigan, ako isang kuhaan sa mga dahon nga patay kay aron dili sabod kapag putol. Ang ako kong sundang mga kaibigan sa lang bulana. Ako kay nga bulik bugat kayo ni. Walhon ko. Liwat ko ni Pacquiao. Walhon. Bugat yun. Hala. Nangapungil nya maura to mga kaibigan ang akong video. Salamat sa inyong pagtanaw sa kanunay. Yun ani ni ang ako adaling lingaw sa among bukid. Nya nanapoy sunod nga mga hinog. Katon anapoy sunod nga mga hapit mahinog. Katukod mga kaibigan. Nya to apag yun. Nanapo daw namuso na pod. Ngadto pag sa luyo na apag dito mga kaibigan, mga saging nako. To ay lakatan dito ay. Lakatan Guwang na pod kayo ang lakatan. Nanapoy namuso Tunahan mga kaibigan. Muna nga kung magkugi ka og tanom anaa jud kay maani, di ba? O kani lami kay ni siya mga kaibigan, wala jud ni siya apod twin banana naot na alingaw ka mo ang tanaw sa ako mao di kanunay. Bye bye, maoras to mga kaibigan. Subscribe, like, share, and comment.